Una imong bantayan ilang pangutana kay puro lipat-lipat. Kinsa may amahan ng lipat-lipat kitang yawa. Mao ni sila mga anak sa yawa. Kasabanan niya yung kauban. Ang problema na Nooy, pod, nooy. Ay, kasabi. ang ato mong kudiya na pagpagod yun natong ilang mga pangutana nga bisanog. Ayaw, kinisitan man na. Bisag dili kuan ang ato lang nga. Okay. Ako aron ba? Pangutan na po. Atong i-balance ini kay kanang bunyag sa Biblia. Kinsa man ang reliyon ng bunyag? Protestante, Katoliko. Ang ganong nag-claim-claim man sila bunyag, gawa man sila gisugo. Katoliko na may gipangutana sa Katoliko. Ba, kanang lipat-lipat mo ng ilang pangutana. Protestante. Ang unang namunyag ang Katoliko kay mo gisugo. Nya kini sila igo ramang reaksyon, igo ramang igo asa mabasa. Ingon ba ang Ginoo nga panglakaw mo basaha akong gisugo? Ingon man siya, tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. Wa sa maingon nga basaha. Una nga ayaw balipat kay kanang mga taong satanas. Aron ingon nga mabasa ila, ang ilang pangutana asa mabasa. Ingon ba si Kristo nga basahan ninyo sa Biblia ako iwali? Ako ni bantayan nimo. Wala di mabasa na kay wa man to magdala sa basahon. Wa man to kulat Biblia. Tama. Anak ko, dili wa magdala og basahon. Sa pangutana. Wa magdala Biblia. So ako lang iklaro. Iklaro lang ako. Na kanang tanan nga gibuhat sa simbahan wa gi mali ana. Ang mali ra gid kadtong mga magsusupak. Inisupak ko sila. Isa ko sa paybuhat sa simbahan. Supak kong gila nila. Ang kaon. Ano man kung bago. Supak ko nila kaya magsusupak. Di pakatao ko na sila magsusupak. Okay. Last na ni, last. Okay, last na ni. Magkuanta dito para kanang tong usop. Okay. Last na ko nga pangutana. Mo ni kung last nga pangutana. Ayaw patubag na nimo, bro. Matubag na nimo ba akong last nga pangutana? Tanan ra natubag ra. Okay. Ang tudlo, kanang word nga tudlo sa Dios nga kamatuoran. Kanang kamatuoran ha? Ang Dios nagsulti og kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Gisugo sa Dios o wala? Nagkasabot ka nang imong gisulti brado wala. Dara. Nganong makaingon ko nga nahibaw ba siya ana? Ang simbahan nagtudlo na kamatuoran ug wala magtudlo ka bakakan. Muna kung tubag sa iyong pangutana mo nang niiwan ko nimo. Nasayod ka ba sa iyong pangutana? Wala. Okay, Mo lang na nakadaot lagi pa kay mangutana na kita ba? Iklaro. Iklaro na ko nga kanang gitudlo sa simbahan kamatuoran na. Nangapana ko sa Oo. iwali niyo pulos baka ko masulat. Kahit mo sa pakiro man mo. Laman na wala ko. Asa may sa papa sa Biblia be kay sa Dala. papa naging Okay na. Santo Papa na masod. Santo Mama hinuon na. Lagi ada. Kana Santo Papa. Ayaw lagi ko gawa lagi na mga yaga-yaga lagi kay Santo Papa. lisod na ba ning bitin ba? Saman, napatay. Oh. Pangutana pa ko, di na. Last naman ko to. Wala, last naman to. Unsa man na pangutana ko sa imo, unsa may akong Adili. unsa may ikuan nimo? Bautismo naman to. Mo naman to. Maunin ka ka. Napaisa. Sila Santo Mama. Napaisa akong pangutana sa imo ha. Sa imong pagkatao nimo sa kalibutan, pagkatao sa kalibutan ba? Ang imo bang pagtulunan sa Roman Katoliko nga mao ang bautismo nga kanang kaning gitawag pouring o sprinkling? Mao ba na imong namag-an o mao na ang kanang gitawag ba nga imo ang gatunan? Sabi pa mutuba ka ni Brad, ikaw una ko na pupunta na. Wala. Si Kristo bitaw. Balik. Pupunta na. Ha? Ayun giga. Ayaw tuman. Okay kayo. Sige, tumo ka na ko. Ako din kayo kung supak ang ilang motos mo kay nagtuloy naman doon na nga sila Ibalik sa pagkutana na. Buguyas, amigo, ibalik ko pagkutana sa kuha. Sa akong pagkatao na ako, Romano Katoliko, Diyos ko. Muna nga, dili na ko nagidaan. Pero kung papadako kayo nga Roman Katolik, ang problema lang, kay nagtuon ko sa Biblia, niya akong nasabtan, na wala din nagisugo ni Kristo ka nagitawag og pouring, kanang buba, o niya sprinkling, wala gitudlo niya. So, muna karon, ang Diyos sa ako. Mahalang mo na yun ka, isa, mahalang mo na yun ka. Muna,
Talaga niyo, sukuna. Oh, gali. Oo na karon na wala na ko wala na ko nagsulod ang pagtulungan sa Romano Katoliko. Sumurang ko ba? Singit ako gamay. Ay, kadali na. Ano mo ko ni Sabran? Giingon ka nga, dili man ko na sakto ng tulos Katoliko. Mangutan ako nimo. Kaya to baga. Sa dihang nagpakisayod ka, Brad, asa man ka nang utana sa Sabadista o sa Katoliko? Okay. Ayaw pa makagal. Wala gini ko mata. Okay. Ayaw mo makagal. Huwag makakaya. Sa akong pagkabalo manggod, wala pa'y pastor sa ako ang panahon sa akong pagka-Adventist. Ngano man nagbasa man kog Biblia. Ang Biblia may nagpasabot sa kuha nga ang tinuod nga bautismo isara. Mao nang gitawag og immerse o kanang ituslog. Huwag may Biblia, Brad, ka mo tudlo. Ang Biblia, basahon na siya niya, naay nagtudlo. Ang akong pangutana, wala ni mo matubag. Wala ni mo matubag, hindi mo pangutana. Ang akong pangutana mo ni, kinsay nagtudlo ni mo, kinsay nagtudlo ni mo, ang una, Sabadista o Katoliko, niya yung gihong Biblia. Ha? Ibali ba ya, mapasod yung kanila kawa. Okay. Nga naman, kay dihabi to yung sa kayuno ko. Isa to, nakalimot lang ko sa sitas. Oh, ipangutana siya. Ni Ananias man siguro to, huwag ko mamali. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ninyo siya, wala. Pusa nanaog sila. Okay, pasabot niya. O pagkauman, mo na to, nag-ikot nag-bautismo. So karon, ang pangutana nako, tubagalan, panayog, isa may nag-unag yun nga nagtudlo nimo. Katoliko o Sabadista? Ayaw mo gamitin na niya. Nailibasa. Matod sa kiyaw-yaw nimo ang Biblia, dili makatudlo. Challenge ni Igsoon. May nagtudlo. Dawato nimo og sa dili. Kung naakoy mabasa sa Biblia nga ang Biblia mo tudlo, dawato nimo bakakon ang Roman Catholic Church. Hindi man na maong imo pangutana. Hindi makakabao, di makakabao. Natural yun sa Biblia, naagit tayo mabasa. Natay mabasa na, pero wa magpasabot ng Biblia mo tudlo. Ay, mabasa Kinanglan yun ang lagi tao nga mo tudlo. Oh. Kinanglan yun ang lagi tao mo tudlo. Ayaw ko gamitin ginganan nun. Pero nagtagkuhan na eh. Ang akong klaro sa imo, dawaton bali mo challenge dili. Kay ingon mo kagay na nga ang Biblia dili mo tudlo. Nya naa mo koy mabasa, klaro mo kay na diha. Nga ang Biblia mo tudlo, mo matuto. Akong pangutana sa imo, dawaton ba nimo? Dawaton o dili? Dili gina mo tudlo ng Biblia, Brad. Kung dili, mabasa ra. Mabasa ra. Basahon na siya, naagay magtudlo. O dili ang Biblia may mo tudlo. Kung dili naagay mo basa. Yan na. Nga natay magbasa. Wala mo ko'y problema na. Sinugoy na niyo ba? Ligat kalusot ba? Okay na, okay na. Asan yung tudla? Wala ito Picasso, di balhin? Asan na? Ay, dili na na siya mao. Yung sama na nato na. Nababasa na manatos Biblia na. Pangutana ko. Kasi pangutana. Ako Pero pangutana. hindi na matiman ako ha. Matulog na simbahan. Hello. Sorry, may dito mo. Tapos. Hello. Klaro kayo. Ako pangutana sa imo ha, ingon ka nga ang Roman Catholic Church mao ang nagdala sa matuod nga bautismo. Sakto ba to? Biblia na ako ang ako ang basahon. Kay mo siya mutubag. Binagis pa. Basa na ko. Tara, basahon ako. Nga kini siya, nagpamatuod yun eh. Sa matir, kinuod na simbahan. Wala nga akong klarohon. Sinulat ni San Pedro. Ha? Dili na siya puto na sinulat na. Si Simon na tinawag na Sipas o Pedro, bato, ng ating Panginoong Hesukristo, San Juan 1:42, San Mateo 16:19, ay ang prinsipe ng mga apostol at kataasang pinuno ng Iglesia, isang kapangyarihan na pinakaloob sa atong Panginoong Hesukristo. Pagkatapos muling pagkabuhay, nag-aral siya sa Jerusalem, Palestina, patungo sa Roma, at dito siya namatay. Martir noong taong 67. Ang mga sulat nakalaan sa mga katipunang Kristiyano ng Asia Minor
naninigalig sa kanilang sa ilang kababayan dahil sa bagong relihiyon. Hinimok sila ni San Pedro na maging matatag na relihiyon ni Kristo sa kabila ng pag-uusig ng mga kaway, sapagkat ito ang tunay na relihiyon. Ang mga unang sulat na tinawag noong taong 63 sa Roma. Ito ba ko na yung pangutana nga ang Katoliko huwag yun ang tinuod na simbahan o iglesia. Sumalang sa imong gibasa, Brad, nag-aral si Pedro. Unsay kurso iyang eskwelahan niya? Brad, wa tag magtima di rekurso ni Pedro. Nag-aral. Paminaw. Tanawa ang dagan sa Biblia. Ang imo pangutana, ingon ka na ang asag yun na itong mabasa ang tinuod na simbahan. Dili, nag-aral man. Sumalang sa imong gibasa, nag-aral. Brad. Ikukot ka diha. Unsa nga kurso yung ikuha niya? Nag-aral mo ka siya. Murag ka ng imong pangutana, Brad. Wa ka magkali. Wala. Sige. Kaya masasak ko sa mangutana ko kurso. Dili man na mo insakto kung di batidor ka, Brad. Kukura nga kung pamahayag. Kukura ang matuod na simbahan. Dili nang pag-edukar o gunsa. Kaya nasayod ka man. Kakanang mga tao na. Wa na yung mga grado. Pagputana, waligrado dia yan. Waligrado. Okay. Ang Roman Catholic Church mo ay nagtulo sa matuod nga bautismo or gitawag ana niya bunyag, di ba? Akong pangutana sa imo ha. Asa mabasa sa Biblia nga gitudlo ni Kristo ang kanang gitawag og puring? Nangita kag mabasa na. Asa mabasa? Ayaw kong pangutana kanang pulong nga gikas imong baba. Kanang daos gikas Biblia. Sige. O sa dili kuna dawaton, Brad. Kay gikan na si mong baba o kuha na magikat Biblia. So ang pasabot nimo ang kanang iyong pagtulo sa bautismo kanang puring di mabasa sa Biblia o wala gitulo ni Kristo? Yes or no? Anong pangutana man kunin mo yes or no? Wa man ta magdebate. So di gyud ka kamo mangutana. Hilaw nga pangutana, Brad. Hilaw nga pangutana. Nga naman. Ang imong pangutana yes or no? Wa man ta magdebate. Nagdebate ba me? Di ba wa may magdebate nga doon na may kipirmahan? Di ba nangutana naman siya nako? O sa tubago na ko siya. Oh. Kanang ginog poring, walang nakumadang akong libro. Libro gyud nga nagpamatod nga si San Juan, wala gyud siya gipunyagan dito daghan kay tubig nga ni saom siya. Kung dili gibuan ra siya. Nya naman po na ato man po nang mabasa po na Biblia. Pero sa karang togon, dilis ba kung togon? Na ang bunyag kaniya to buo lang. Pero wa man tay problema na bubuan nagsadi basta importante na tubig dili laway. Importante na tubig kay ang tubig bisag usa ka gamay simbolo kana sa kalimpyuhan. Ang importante ang simbahan gigamit og limpyong tubig na ay tubig dili laway. Tama. Ha? Di ba niya lawayan bakit putlit mo? May nagklaro ko na to. Kay may nag-advance na pangutok pa. Tama. Matud nimo ang bunyag o bautismo gitudlo sa karaan nga sinulat. Basahi daw ko kung sa karaan nga sinulat na ay bautismo nga tudlo dito ani sa Dios. Sayop ka pangutana. Nganong sayop nga pangutana? Oh, kipuna na po niya, gidungaga na po niya. Ang saktong pangutana, bro, tudluan ta ka. Para kabalo jud ka mangutana para maipit nimo ang imong kalaban ba. Brad, usa ka tinuod jud ni brad nga naa gid mo basang gibo bungas Biblia. Bisag asang klase nga Biblia, brad. Bisag sa karantugon o bagong tugon. Nga na ba? Pangutana. Okay, sunod nga pangutana. Di man kamo di. Akong pangutana sa imo ha. Namoy doktrina may tungod sa bunyag unya puring. Ang puring English man na siya, sa Bisaya buo kalagay tubig. Akong pangutana sa imo ha. Kanang pagtudlo sa inyo nga puring, kanang bubuan ba murag bata, kinsay nagtudlo sa inyo ana nga nagdoktrina mo ana? Kisay nagtudlo nang utana ka kisay nagtudlo murag ba ka pangutana kanang tudlo ilang kukubra do kinsa kay nagtudlo ana. Murag nga nang pangutana pinata. Kinsa. Tudlo sa simbahan, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Ang nagtudlo ana si Kristo diha sa iyang simbahan. So usay gibuhat sa mga pare
mahimong daghan ang tubig, pwede sa gamay nga tubig. Ang importante, doon ay tubig. Dili laway. Ha? Importante na. Oh, limpyong tubig. Siniguro mo. Ha? Para dili makaikyas ang isda, Brad, kay dango. Siniguro yun. Tanan. Matod sa gingon nimo si Kristo nagtudlo ngadto sa simbahan. Akong ipangutana sa imo ha. Kanang inyong doktrina nga imong gisaysay karon, mabasa na sa Biblia wala? Mabasa o dili? Mabasa mo na. Ningon man kagay na si Kristo nagtudlo sa iyahang simbahan. Akong pangutana sa imo ha, kanang imong gisaysay karon, kay kamatuoran man na, mabasa sa Biblia o dili? Basahi. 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 Naminaw ra iya ang kuano, Ang presidente. presidente. Ilum-ilum lang na. Hindi na pa isa, na pa sprinkling. Boring pa ganina. Wala problema na, Brad. Siya pag-usap pa na siya, Brad. Pagsabot o Importante. magkalisod ni, huli mo to. Yaget Yun. Yaget ka bro. Yun. Huli to eh. Dirira ko sa dapin-dapin sa kayo. Pero murag master naman po ni. Ay, oh. Master na ni. Ay, oh. Saan ko ni. Study good. Moro ba na mga pangutana nga, Juan? Ngano man nga magtudlo man og ngalan samahan og sa anak ug sa Ay, Espiritu di na Santo. mo- Ay isa. Ay, di na mo- Ay isa lagi. Oh, sige, sige, sige. Oh, nangutana ka kasi nagtudlo. Unya musupa ka karon ka kung tubagon. Oh, simple. Oh. Di ba ka nang sa dili pa ta mo kanta ang ayon man ng sista? Di gidi kasabot nga kung ipangutana. Kalya sa. Litso lang. Ha. Sa kalya. Oh. Dire na to. Atong kanon. Ngano nga nagtudlo man ang simbahan ana tungod kay dinhi nining pagtudlo ni Kristo muhaom ang maong gitawag bautismo kung bunyag. Daw. Yun dire. Pinahayag ni Jesucristo ang misteryo sa tatlong persona sa isang Diyos na tinawag na Santissima Trinidad. Oh, ang taong mabinyagan at nakatalaga sa Diyos at maging kasapi o galamay sa katawang mistiko ni Kristo at tinituro ni Jesucristo ang mga katotohanan dapat nga hindi lagi Tagalog ba sampalatayaan ang mga utos na dapat tupadin dogma at moral at mamalagi siya sa iglesia na katawan ng pinuno ng Eucharistia at sa pamagitan ng Espiritu Santo na hanggang sa katapusan ng mundo. Karon ako kay kibasa ko naman. Mo nang migamit niya na balikon ako walay kaso madaghan man ang gitawag tubig magamay ma-sprinkling mabubo man siya o pinalangoy man unsa pa importante dunay tubig kay diha magamit ang formula nga gitudlo ni Kristo busa natubag na kung imong pangutana Brad og ang kawani diha sa maong simbahan sila nang mahibalo diha nga mohimo madaghan man og magamay mabubo masaplig unsa pa importante dunay tubig natubag ko ng pangutana mo mupalit pa ganina buhap kog dos. Okay, ako ay klaro ang ako ang pangutana para maklaro ni Mantubag. Di klaro ko. Ako ay klaro ha. Ako may klaro. Ang akong pangutana sa imo ha mao ni ang simbahan nga Roman Catholic Church nagtudlo og puring. Akong gipangita sa imo ang resibo nga naa ba kay mabasa sa Biblia nga gitudlo ni Kristo ang word nga puring na ay mabasa o wala? Tubak. Tubag! Ganun, tubak. Ayaw lagi ko gamitig kanang pulong nga gikan sa imong baba. Kay kana bikawas kas Biblia. Nangita ka gud og kanang gitawag og certification.
Pagmamatuod. Ha? Gusto ka na? Nga ang buti pa sa butana, mura kag nagpalit og sa supermarket na kay madawat nga resibo. No, ayaw ipano sa mga kabar gamita sa nagatong sentido kumunoy kay mura magdili. Di gyud madawat matay bao man din ang makalitsi-litsi ng imong debate. Oh. Mao mo din ang makalitsi-litsi kini mo kakamutana. Oh, sige, pangutana pa. Okay, okay. Di magit siguro mabasa. Okay, ato next question ta. Dili ka mag- Tulo mo na. Kaya tuba ko na. Sige gani. Sige. Nay pangutana. Ah. Nay pwede kay next. Sa Roman Catholic Church na ay tulo ka bunyag. Lumsan gitawag na siya o kana gitawag og puring. Dili. Kana ganing sitaw kana siya. Lumsan na siya. Kalimot ko sa term. Lumsan. Lumsan. Lagi. Isawom ka ni nay pagtunga. Ito nga. Yang isa kay pouring, yang isa sprinkling. Ang ato ang question diri, wala nagisgot nga wala na magina. Ang ako ang pangutana sa imuha. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtudlo anang sprinkling baga na ganing wisik-wisik nga bautismo, na ay mabasa o wala? Tumagon. Ang tubag mo ni ayaw pagkawas Biblia. Kay imuhara na. Oh. Imuhara na. Oh. Nikawas ka. Oh. Nikawas ka sa Biblia. Busa ka na imo pangutana. Ay ko gamit ni brado ka na pangutana bitaw kay karas imong unaw ba. Igamit sa Biblia para isakto ba pagpanubag nato. Kaya mo gamit ka gingana puro lang pangutana nga wa magikag Biblia. Murag lopay pa natin. May pay manikop na brad, napakay badakpan. Kasi yung unaan ng klase pangutana. Kanang guwapong mga pangutana, ka na bang muhanga bita ko brad, kanang muhanga, mubaw bita ko nimo. Kaya murag di ka makapabaw na ko na. Matod manggod sa inyong doktrina, namang gud may bunyag nga sprinkling, kanang wisik-wisik ba? Wala gid problema no. Ay problema. Ikaw naman Di ako mangutana, lisod man mangutana ko sa laing tao. Dapat sa imo agi ko mangutana. Balik-balik. Kanang doktrina nga sprinkling. Ano na ni pangutana ha? Kanang ikatulo nimo nga bautismo, sprinkling. Ingon man nga di mabasa, so nagpasabot ba nga nagbutbuot ra mo doktrina nga wala gisugol ni Kristo? Di ba gitubag ka na brad, nga ang tudlo ni Kristo? Di ba, gibasa ko na? Unya diya sa tudlo ni Kristo, sulod na siya. Uy. Usa mo din na. Ano na yung pag-iwan niya? Bunyagi sila sa ngalan sa man, o sa anak, o sa Espiritu Santo, tudloy sila. Sa kung gitudlo, kay usa may gitudlo niya. Mabitan ang gihimo sa simbahan, kay gitudlo na. Ikaw rin di mo dawat kay, kay katarungan po ka, kay dili magkakatolik ko. Natural yun na, magsupak-supak yun ka. Pero kami mga Katoliko, hindi namin magdaghal pag istorya ka. Ang importante lang, mudawat me. Huwag mo na magsalig o mabasa siya, bro. Ang importante, gitudlo ba ni Kristo? Gitudlo na. Mo na ang pinaka-importante. Sa kay authority mo na ilang simbahan, Doon naman ay kitawag. Kung sa kani balaod sa Ginoo. Ikaw naman galit. dugay, malubag kapoy kayo nina. Sumala sa Marcos 10:39. Nakabasa na ka na o wala pa? May ko na kay tungod sa kadagan ra di na ko katilang. Wakatiman. Okay, pangutanan nako. Unsa man ang gitudlo ni Kristo nga bautismo? Iko ang gani sulti gani. Mangutana gani ko nga unsa ang gitudlo ni Kristo nga bautismo? Kay sa Katoliko man gud naay tulo. Ang duha buhat-buhat na sa simbahan. Ako pangutana sa imo unsa? Ayaw lagi pag masaha gani. Bibi. Di mangutana sa ko. Saya bisaya. Bisaya. Basa na to. Pagano? Ay. Masaha. Masaha may gingaw ka. Kaya imposible mo brad, kinagay mo mas bigay mo na may memorya. Saludo mo dia. Ano na to? Tama ba yung ulaw-ulaw, di ba? Bro. Ano yung mga to sa Argentina? Lagi, wa pa man. Kan katong niya kuan, wala Dili naman. Bisaya. Alas 4 naman to. Inaging domingo hapon na. Wala. 4 wala. Satu. Marcos. Marcos 10:39. Marcos 10.
Marcos Gis. Oh, sige. Hello. Gis. 39. Hello. Gabi basa rin. Gamay. Pag umarog ba, talapot. Ini di stand-by aktor. Jesus, mitubag, ayaw ninyo siya Papunta to gani. pagdii. Kay walay tao nga maghimog. Nagama to mga. Hawag man naman nagang. Oo, mitubag sila. Mingon nga si Jesus kanila. Makain ba ka? Gayod kamo sa pagpa na akong gainan. O mapapabunyag kamo sa pagpa na akong nabunyagan. O pumunta na. Kung sa bunyag, ang itulo ni Kristo. May tubig. Bukas may bunyag, tulo mo to ka. Ang bunyag nga gitudlo ni Kristo, importante na tubig o kililaway. May karon na to. Madaga, malumsan man siya o mabisbisan, mabubuan man siya, tama gihapon na. Kaya nga naman, naagihimo gihapon na sa among simbahan. Ngita mo bata nga, ilubong na. Oh, naagihapon na. Kanang bisbisan, kanang sapligan, naagihapon na. Oh, nara ninyo. Kay, abi ni mo Brad, kini nga tong pagtuo, kung uban na itong pagtuo, buga ko na. Pero di ni mo uban nagpagtuo, bisang pag mga paot pa ng imuhang tuhod og niluhod Brad. Kung wa kay pagtuo, di kinamuga ko nimo kanang imuhang pagtuo. Isupak siya sa inyong bautismo. Gisupak niya, mo gani akong kalipayan, kay supak siya. Pasbo na kong pangutana kay murag nalubog ba? Sa Roman Catholic na ay tulo ka klase. Gitawag ang unang bautismo, gitawag na siya og lumsan, immerse. Ang pasabotan ng immerse ato ipasabot sa mga naminaw ba. Kana ganing lumsan sama sa gibuhat ni Juan ngadto kang Hesus. Ang ikaduha sa Katoliko, sprinkling kanang wisik-wisik, ang isa pouring. Sa tulo nga bautismo nga gisgutan sa Biblia, unsa man ang gitudlo ni Kristo niya ng tulo? Balik-balik ka pangutana, balik-balik sa natubag. Dara. Walay supak ang simbahan na. Lumsan man imo na siya, Biblia. kay naipagtunga. Imo ba ng sapligan, imo ba ng bisbisan? Basta importante, dili laway. Gidawat na sa simbahan. Biblia ba? Ha? Biblia. Basta tubig. O musunod po ka ni Kristong lumsan, ni mga Diyos. Diyos ba yatos Kristo? Kami mga Katoliko, nagmatgon man sa me, nga dili mi mahimong Diyos. Kay mahog na may Diyos. Ang importante yun ay tubig. Mo bito ng tudlo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kinahanglan na agyoy formula, Amahan, Anak, Espiritu Santo, o tubig ang gigamit. Matuslog man o mawisik-wisik o kira. Dili, kanang word na lumsan, wala na. Kaya ang Bisaya sa pulong immersion, Immersion. tuslob man na siya. Kanang luslab, kanang lumos, bugal-bugal na sa 70 siguro, lumusan nila ilang gibautismoan. Watay labot na, ilaan na, pero sa proper term gida na, immersion, tuslob. Dili nga lumsan, kaya iyang term gigamit, lumsan man. So, mo ni ilang trabaho, magbuhat-buhat silang terminology ba, nga di mao. Ano ang atakihon ng Katoliko. Kanya, paminawa ninyo ang termino sa ilang mga pangutana. Mabasa ba nga si Kristo nagsugo, ana? Si Kristo nagsugo og bunyag. Pero og unsaon pagbunyag sa pare og siya ang gisugo, wala na valid na tanan tumangas Ginoo. Pero ang importante diha nga ang gisugo, kinsa ang gisugo og sila ba o kita ba? Dili sa unang siglo kanang Acts of the Apostles, ako'y mangutana nimo. Naa ba yung mga reliyon na nga mga sulpot? Sama sa Ellen G. White nga nagtukod og 70 Adventist, Iglesia ni Manalo og ang Lito Gilias nga kwan. Kanang bunyag sa Biblia, sa Katoliko na tanan. Bisag kung saan sa Katoliko ang bunyag, usilabot nila. Butala. Eh dili man na mao nga mabasa ba nga si Kristo nagsugo og tuslog. Ang gisugo ni Kristo mamunyag. Ituslog na diha, boboan na diha